kabay. Sa nahitabong tsunami sa Japan niadtong Biyernes, sayron ta kung unsa ba kining tsunami sa isyu ni Michael Carbon. Mao kini ang video sa tsunami nga nahitabo sa Phuket, Thailand niadtong tuig 2004. Kapin 8,000 ang namatay ug nawala sa maong kalamidad. Ug ni Biyernes lang ang Japan na sana nakasinati og gagupit sa tsunami human sa 8.9 magnitude nga linog. Sa pagkakaron, wala pa'y kumpirmadong ihap sa nasamdan ug namatay. Pipila lang kini sa mga ginatawag nga natural calamities. Ug usa na dinhi ang tsunami. Kabalo ka ba kung unsa ning tsunami? Ang ngalan nga tsunami usa ka Japanese nga panultihon nga buot pasabot sa Ingles, harbor wave. Ang tsunami usa ka natural nga kalamidad nga gilangkuban ng mga dagkong balod kun series of waves nga resulta sa underwater earthquake o linog, landslide, volcanic eruption kun pagbuto sa bulkan, nuclear bomb explosion sa tubig, o usa ka meteor asteroid nga mutugba sa dagat. Apan ang kasagarang rason sa tsunami, ang linog ilibina kung kini underwater. Ang tsunami hinungdan sa linog kini kung adunay sufficient force ug movement sa seafloor. Rason aron adunay sudden displacement sa tubig. Ang tectonic earthquake usa ka klase sa earthquake nga gilangkuban sa Earth's crustal deformation kung kini anaa sa tubig sama sa dagat. Ang tubig sa taas sa deformed area ma-displace sa iyang normal nga equilibrium position. Gani ang mga waves kung balod mag-react tungod sa maong displacement sa seabed. Kung mas dagko ang elevation sa seafloor tungod sa linog, mas dagko sab nga balod ang epekto niini. Kini ang tsunami. Ang tsunami gilangkuban sa mga nagkadaiyang waves kung balod nga ginatawag sab nga wave train. Kini mamahimong mulabigar hangtod 500 miles per hour o 800 kilometers per hour. Paspas gayud kini ilabi na kung kini nahitabo sa mga lalong nga oceans o dagat. O kini mokabat og 3 meters hangtod 100 meters ang kataas. Usa sa mga rason ngano kita dinhi sa Asia makasinati ubay-ubay gayud ka mga linog ug tsunami matag tuig. Tungod kini kay ang Asia anaa sa Pacific Ring of Fire. Ang Pacific Ring of Fire usa ka region sa kalibutan nga adunay taas nga ihap sa mga volcanic ug seismic activities nga halos tanan anaa sa Pacific Ocean Basin. Ang Ring of Fire mostly siya 40,000 kilometers ug apil dinhi ang upat ka mga kontinent sa tibuok kalibutan ug pipila ka mga major island chains sama sa eastern edge sa Asia, north across sa Aleutian Islands sa Alaska ug south along the coast of North ug South America. Giyatawag kining Ring of Fire kay ang maong region sa kalibutan adunay ubay-ubay na mga major fault zones ug active volcanic chains nga halos anaa tanan sa maong region. Tungod niini ang mga lugar sa Pacific Ring of Fire, ilabi na ang Pilipinas, prone gayod sa mga kalamidad sama niining linog, pagbuto sa bulkan ug tsunami. Ang tsunami usa gayud kalamidad nga dili lamang mga balay, building o kagamitan ang pwedeng gubaon, apan kini makaangkon sab ug kinabuhi sa tao.
ang pipila ka mga safety ug survival tips oras sa linog ug tsunami. Tamang kahibaluan bahin sa tsunami ug mga safety ug survival tips nga angayang sundon. Mao kini ang susi aron kita luwas gayud sa maong kalamidad. Ako si Michael Carbon ug kini ang issue karon.